salvation is a person which is God. Usa siya ka persona. Ang kaluwasan mga kaigsuunan, usa ka persona nga mao ang Dios. So ang Dios mao ang kaluwasan. Nagsimulay siya nga siya gayud ang muluwas sa iyahang mga katawhan diha sa kalibutan. So salvation is God's love in action. So ang gugma sa Dios adunay action mga kaigsunan, adunay buhat. Tungod kay ang Dios gugma man ug ang Dios mao ang kaluwasan, tungod sa gugma sa Dios diha kitang pagaluwason mga kaigsuunan. So matud pa sa Isaiah chapter 49 verse 6, Thou mayest be my salvation unto the end of the earth. Ang akong kaluwasan mudangat sa kinasuukan sa kalibutan. So diri nato makita mga kaigsuunan nga aduna gay action ang Dios tungod sa iyang gugma sa iyang mga katawhan, tungod kay ang Dios man ang kaluwasan. So muluwas gyud siya sa iyang mga katawhan diha sa kasalanan, diha sa kadautan niining kalibutan na. Busa gani mga kaigsunan, matud pa sa John 3:16 nga for God so loved the world and He gave His only begotten Son, that whatsoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. So gihatag sa Dios ang iyang bugtong anak aron ikaw ug ako ug kitang tanan mga kaigsuunan makabaton og kaluwasan, mahiuli diha sa Dios. Tungod kay matud pa sa John 10:10 nga nianhi ang yawa mga kaigsuunan aron sa paglaglag kanato, aron sa pagdaot, sa paglaglag sa ato ang relasyon sa matag usa, relasyon sa pastor, relasyon sa membro, relasyon sa silingan, relasyon sa ginikanan, relasyon sa mga anak, o tanan mga kaigsunan nga mga karelasyonan, no? Gusto gubun sa yawa. Usa ni anhi ang yawa mga kaigsunan aron iyahang gubuton ang matag usa ka pamilya o kinabuhi, o gubuton usab niya o gubaon usab niya ang imong pisikal nga bahin nga mao'y gihatag sa Dios. Tagaan ka og mga balatian nga dili na nimo makaya. Usa mo kana ang buhat sa yawa nga gubon niya ang ato ang mga kinabuhi mga kaigsunan. Apan dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Nianhi ang Dios aron sa paghatag kanato og maayo nga panglawas, maayo nga relasyon mga kaigsunan. Usa ang gugma sa Dios nagatigbabaw hantud nining taknaa sa imong kinabuhi. Igsuon, ang Dios nahigugma kanimo. Kung unsa man ang imong problema karon, ang Dios magahatag o kasulbaran niya ng problemaha mga kaigsuunan. Sa ang Dios gugma diha ang Dios kay gugma man anaa ang Dios kanunay kanimo o kanato o kanatong tanan mga kaigsunan. God is the God of salvation. Amen. Ang Dios Ginoo sa kaluwasan. Siya gayud ang magdominar kanunay kanato mga kaigsunan. So unsa kining kaluwasan mga kaigsunan? Matud pa sa Hebrew word, Yeshua means help, deliverance, victory, prosperity. So naagayod kanunay ang pagtabang sa Dios kanato, naagayod ang pagdeliver kanato, pagluwas kanato, naa ang kadaugan kanunay mga kaigsuunan, naa sa kaluwasan, naagayod kanunay ang prosperity, paglambo sa matag usa kanato mga kaigsuunan, not only financial but spiritual growth, spiritual nga prosperity mga kaigsunan. So ang Greek word sa salvation is soteria. Soteria means rescue or safety. No, nakakanunay diha mga kaigsuunan ang safetyness sa Dios mga kaigsuunan. No, kanunay gayud ang safety sa Dios
sa matag usa nato ka kinabuhi, no? Deliver, help. So, ang kabaskog sa ato ang physical nga bahin, giatiman kana sa Dios, mga kaigsunan, kung adunay kay balatian, no, ang Dios ang magaatiman ni ana tungkol kay siya ang Dios sa kaluwasan man, so magaluwas usab ang Dios pinaagi sa pag-ayo kanimo ug kanako kanatong tanan, og ang Dios Ginoo sa kaayuhan, mga kaigsunan. So matod pa sa Luke chapter 1 verse 69, and hath raised up an horn of salvation for us in the house of his servant David, that ye should be saved from our enemies and from the hand of all that hate us. 69. Gipaanhi niya kanato ang usa ka gamhanang magluluwas nga kaliwat sa iyang sulugoon nga si David. Misaad siya sa pagluwas kanato gikan sa atong mga kaaway ug gikan sa gahom ni adtong tanan nga nagdumot kanato. So dalaygon ang Dios sa walay katapusan, mga kaigsunan, nga kanunay ang Dios nga naa kanato, nga giya nga ni kanato pinaagi sa gugma sa Dios. So mao na, mga kaigsunan, nga soteria, no, rescue or safety, deliver or help. Salvation is equivalent to rescue. So sa pagluwas kanato, mga kaigsunan, sa Dios, no, nag-symbolize usab kana or equivalent to rescue. So gi-rescue kita sa Dios, mga kaigsunan. Sama ba sa adunay mga katalagman nga atong madungog makita, mga kaigsunan, sa television o madungog sa radio, nga adunay mga rescuer, no, nga mo rescue sila sa mga tawo nga naanod sa baha, o nag-rescue ang rescuer sa usa ka balay nga nasunog tungod kay adunay tawo ngadto sa sulod sa balay. So ang objective sa maong mga rescuers, mga kaigsunan, nga mao gayud ang usa ka tawo. Dili na bali nga maugdaw ang balay apan ilahang isentro, ilahang paningkamutan nga ang tawo nga anaa sa sulod sa balay ilaha gayong makuha. So mo kana igsuon, kung makuha na nila, so that means nga successful na sila diha sa ilahang pag-rescue sa usa ka tao nga naginanglan sa pag-rescue. So kitang tanan, mga kaigsunan, tungod kay kitang tanan nakasala ug nawad-an kita sa himaya sa Dios tungod sa ato ang mga ginikanan nga si Adan ug si Eva, we are also the partakers, no, sa mga kasalanan sa ato ang mga lulog, lula o tanan, mga kaigsunan, nga sala sa ato ang mga ginikanan, mga kaigsunan. Busa nini taknaa igsuon nga i-rescue gid kita niya gikan sa katalagman, gikan sa sala, gikan ni ining kalibutan nga puno sa sala, mga kaigsunan. Busa igsuon, giawhag ko kamo nga kanunay kita nga mag-ampo diha sa Dios, mangayo kita og katabang diha kaniya, ngud kay ang Dios andam mo rescue kanato, mga kaigsunan. So soter means a deliverer, God or Christ, Savior. No, mo kini igsuon nga ang Dios, no, soter means a deliverer, God or Christ or Savior. He is our Savior. Amen. So muna igsuon nga gihatag sa bugtong sa Dios ang iyang bugtong anak aron sa pagluwas kani sa ato ang mga kinabuhi, mga kaigsunan. So mo kani nga gikinahanglan nga anaa gayud kanunay ang grasya ug kaluoy sa Dios sa ato ang mga kinabuhi, mga kaigsunan. So matud pa sa Dios dinhi sa Lucas chapter 2 verse 11, matud pa dinhi, for unto you is born this day in the city of David a Savior, which is Christ the Lord.
kay karong gabhiuna na tao sa lungsod ni David ang inyong mangluluwas, ang Kristo nga Ginoo. So dalaygon ang Dios sa walay katapusan mga kaigsunan nga kanunay gayud ang Dios mo luwas sa atoang mga kinabuhi. Ngod kay siya lamang ug siya gayud ang Dios nga andam muluwas o andam mo rescue. Bisan unsa man ang iyang gidangat mga kaigsunan kaniadto sa iyang pagkatao nining kalibutan na nakasinati siya mga kaigsunan sa pagbiay-biay kasakit mga kaigsunan. Panwala ka na niya gibaliwala tungod sa iyang gugma, tungod kay ang Dios nagrepresentar nga mao ang kaluwasan nga may muluwas, may mo rescue kanatong tanan mga kaigsunan. Dalaygon ang Dios og padayon usab kita nining kaknaa sa ato ang pagahisgutan karon. So sunod